Nakakay ka relasyon? Ang tagiya ane. Ha? Na dire. Wala. Niuli na. So anong gibili niya mo? Sir members mo na siya? Remembrance. Para aware sila nga taken. Ano din na para aware nga taken ka. Nay nang utana nga taken ka. Let me think. Pila na mo ka bulan ana? Wala gakon pa ko, courting pa ko niya. Aga court pa. Kabalo ang ginikanan ane? Hindi man siya magpahibalo kay strict parents man. Pero ikaw ba mabutang makikipagrelasyon ka magpahibalo ka sa ginikanan nimo? Dili sad. Kuan na. Laki man tam pahibalo tanong. No. Ang suong napugsan ra ka. Oh, kay Sa ko yan. Wala na siya. Ningon ko kung hatag kag chance nga maninguha. So magpahibalo ba kasi mong ginikanan? Oh, kay kan. Dapat mo kan ko sa mama nga nakoy nakoy ligawan. Dapat manangid ko sa mama nga nakoy i-court. Ano kung Kanang kan ba? Anong kan? may permission. Oh. Pero sa karon ba ka naninguha ka ni nananghid kang mama? Wala. Kung hatag kag chance mo suri ang mama nimo sa misuri ang mama. Ma, sorry kaayo. Sugtin ako. Kuan ba sa within the family ba i-discuss ba na nga pwede na o dili pa pwede? Dili pwede pero Anong nisupak man ka? namo koy feelings niya. Wala na puggan ang imuhang kuan. Pila naman ka adlaw ka naninguhaan niya? 2 months a day. Willing kang mo paabot hantod mo oo siya? Yes, willing. Hantod ka no sa? Hantod sa musugot na siya. Malamang no. nganong siya? Ano kasi yung kod kanang Siyahang. yung personality ba? Kung unsay nasa yung personality ng ganahan mo? Butan siya then cute kayo mo smile then kanang mubo ba? Sige mensahe nimo niya. Ako minsahe ni Meron Kiara. Ginganlan. Nakauli na ka. Amping always sa imong Next year pa ni post na wa pa siya nauli. Amping always sa imong pag-uli. Dayon dapat stay healthy ra ka. Hopefully makita na. Ay kamurde ay wa koy labot. May tag unta. Hopefully pod maligal man no paybalutas atong mga ginikanan og sa iya hapon. Yes. Padid ka kasaban may basyon itong mama ni Rep ni Mian.